Hello mga ka-feeling guwapa! Today is another feeling guwapa day na sadta. Anyway guys, so before din ako na-share nga product, so maayong adlaw di ay sa inyong tanan. So karon guys, is na ako i-share sa inyo nga product. Kani nga product akong gigamit, mauni ang gitawag nga DIY lifting eyelashes. But take note guys, ayaw ninyo siya buhata og dili ninyo kaya sa inyong kaugalingon. Kay kani manggod nga product akong gigamit guys is na ani siya solution na siya'y medisina para mo curl inyong eyelashes. So kailangan ninyo mag-careful kay para dili siya musulod sa inyong mata. Kay ang mata manggod is grabe siya kaampinganan. Pero kung dili ninyo kaya guys, ayaw na ninyo i-try. So pagsugo na lang mo og kinsa tong kabalo mo gamit ani nga product og kinsa tong kabalo nga mo curl sa inyong eyelashes. So pagkahuman guys is mauna day nang ako ang eyelashes. So inana na siya kanindot og kabaga karon. Og diri na ta na human.